Hi guys! So, yami karon sa bukid, sa lugar sa ako ang mama o papa. So, gahapon, uli ni gahapon, December 21, kay puno-puno na lagi daw kuno ang pear. So, gusto na kanang makauli sa migsayo kay para dili may maglisod sa og biyahe. So, di ami diri sa bukid nila mama o papa. So, ako ipakita sa inyo ha guys ang nindot nga area diri sa among lugar. So, nana siya pags na mo ni siya guys ang itsura. Nay, nagtanong ang mama og talong. Mo na ang itsura sa ang balay sa bukid diri sa Bohol. Muna siya guys ang countryside. Muna ang papa. Ang papa. Nasa'y binuhi nga manok. Hello. Oh. Hi pa sa vlog. Hello. Muna ako ang papa. Pila ganin mo imong edad pa? 53. Oh, 53 na. Wow. Pandig ang pag ano. Tuhod. Muna ang napay fags guys oh. Para mura ni kuan kanang Amerika ni nga mo ang area bitaw joke. Mura siya bagyo. Muna niya na fags. So, manok dia. Nyakato siya. Mota ko ang mama guys. Parehamig na ang charot. Ang mama nga gwapa. Mo na mo kinabuhi diri sa Bohol, countryside life. So na sila binuhi nga anay. Mo nilang anay o dako kay lang anay. Guys. Ilahang baktin. So wala pa na siya na banwasan. So, ugaw pa ni siya kayo, kuha pa may nalimpyuhan, pero kani daw nga baktin, maudin na ihawon karong December 25 sa Christmas party sa simbahan. So, karon matuta sa, uy, ni manok, oh, daga lagi silag manok diri, malipay lagi ka, basta muni diri guys. Kanang maato mi sa tubangan, matuta sa tubangan kay, ano, tas ilang bulak nga, nindot kayo. Mo nilang talong, oh. Tinanom. May lang okra. Nindot lagi diri oh, nay sagingan. Og diri ka mo puyo, mabuhi ka kay daghang saging. Ganaan pa mong saging, day saging ah. Wow. Ikuan pa ni mong Daghan kay kasagingan. So, karon pa may nauli guys, mga isang tuig. Bisag doon ragod ning Bohol, pero lagi lisod man kaayo og kuan. Magpalingap uli-uli niya. Na may bata. Gamit pisugnod. Kahoy nga pangdumalig ng mga ni magluto. Natanata ni diri guys, ilahang bulak, ndot kay ilang bulak. Diri oh. Kani oh. Namo na ilang bulak guys, nindot kayo. Dali, go na go. Tayo makaibasin og wana, nindot kayo lang bulak no. Oh. Wow. Na ilahang bulak. So, by the way guys, amo ang bahay jud na sa usab na ni kay nakatabang pagkuaning balay. Pero dili jud tanto. So mo na ilahang update sa balay diri sa Bohol. Nalipay sila guys oh. Hi. Maulaw sila sa vlog. Mo nilang bulak. Nindot kayo ilang bulak guys no? Wow. Ay sa. So, mo ato mi sa
uban sad na part sa ilang Bulacan na dere mo nilang bulaksad. Nindot kayo ilang klase sa bulak. Sa una guys, gagmay pa ni sila. Nya, kalingaw na mauwanan ba? Mo na nga nagdali. Mo nga mo ang agianan padulong sa balay. Mura ang tagray na dani nga mo gisto nga eh. Mo ni siya. So, pagawas ni siya guys, padung sa kalsada. Pakita na ko sa inyo unsa ka gwapa ni nga mo ang area diri sa countryside. So, mo ni siya. Wow, fogs. So, medyo kadali lang. Okay. Ano na siya. So, mo na siya nga mo ang balay, guys. Sa Diris Bohol. Ito na sila. Layo nagilakwan. Nidagan naman mo na sa ibabaw. Mo na siya ko ang igsuon nga ika-unom. Silingan na mo nga hoy tao, joke. Balik boy. Ay, nandito sa likuran ng garden. Siya guys, mga kababayan. Taga-as gito ya. Kababayan na mo sa Leyte. Kaya ako ang papa, taga Leyte man pud to. So, nabot siya diri sa Bohol kay taga diri daw yung nasawa. Shout out ya. Jagudong sa liwa, doy. Naabay Ang lukat man ni ana na. Hala, doy, nanghagbong na di dyan bunga di, kay gikuan sa kabaw. Ipapan mo kay wadi na ninalo. Let's go. Mukaan ka pandoy. ikaw dalan na zaki ka Ay, to. dali ko no doy. Mama, bali naman ang lukat man na. Wow, nilag kapayas. Tana ni Kuya Jar kay papan sa pan. Tana. Nanghagbong na di dyan. Lang. Adi mo pabida ni bigote. Ay duha di ay na. Una te. Ate. Puta. Ana. Kuaswa. Ciao. Kay mailigid ni Zaki. Uy, nagataktak sa mga naman. Uy, pukdot. Ba. Uy, uy, ano na ba? Dapat ani tag isa. Ano ta kaniya? Na bay lang mo. Padad agi sa rima. Hala, nabuling na sundoy. Padad agi sa. Dali. Light ka, Jack. Yan na nga. Oh. Wow. Wow. Ano ma? Wow. Hoy! Ito, mama ko. Ina ka magkape na, magkape. Ito nang thumbnail sa vlog. Magkape na, magkape. Wadi ka bantay mo, papa nga nahug na ni. Kita ako nagapon. Sanganin naman, napon naman. Okay, matutay sa awang. Mantayngit kay narwi hakit daray. Hakid.
Ari mis likod ni Agi kay tak. Na magay nahagbong na. May gani kay watong kabaw. Tada! Muna mo ang munting kusina. Muna mo ang kusina sa bukid. Dire po kung nagdako. Ala, kalapok na. Edit na nato. Hagan ka ha. Tanawang chicken ha. Daghan na mo kanang bitaw mo upload ko mga picture niyo pagkadaghan lagi mo Dungagan, maluto na fans lang siya. dita. Nagkanag ka nang mukha niya sa napal ba? Nagkay musta na may mong papa. Misi imak mana. Kay mag-live ko kina. Unya, sorry, isda unya sa lamesa. Di ko ano mo, vlog lagi. Unya nga po. Karon, unya ko. Display mo ato. Basta ka sa mo ato. Lagi. Suri lagi may kan ang may vlog ang sa Lunes bagrisay kabaguhan. Dagan mag nakaila daw nga vlogger ko. Ang kaila mo ato tag baryo nga na. Uy, nawi si kuan. Ila na. Bait ka. Kinsa man? Ayun, ito gawas na. Lapok jak, lapok. Ah,